Naguna gihapong problema sa DepEd Zamboanga ang kakulangon sa classrooms karong abli klase. Busa shifting sa klase ilang ipatuman. Ani ang report ni Krista Dapitan. Sa ulahing adlaw sa Brigada Eskwela 2024, walay puas ang pagpangandam sa Zamboanga City High School Main sa Barangay Tetuan nga mao'y pinakadakong secondary school sa syudad. Sumala sa School Administrative Officer sa maong tunghaan, gibana-bana ang moabot sa 9,000 ka mga estudyante sa junior ug senior high schools ang gilaumang musulod sa klase karong Lunes. Hinuon, bastante man ang mga magtutudlo apan kulang gihapon ang ilang classrooms. Dugang ni ana, adunay 40 sections ang kada grade level sa maong tunghaan. We have only around 144 functional classroom. And kailangan kami, if ever kailangan kami mga 180. Kailangan kami 40 pa. Busa aron maakomodar ang tanang estudyante, ipatuman ang shifting of classes. Morning shift ang grade 7, 9 ug 11. Samtang afternoon shift sab ang grade 8, 10 ug 12. Aminado sab ang Department of Education Zamboanga ang kakulang sa classrooms karong abli klase. Sino kita mga shortages, sino kita mga lapses in terms of facilities at those mga identified mga shortages na pwede kita sa mga mekanismo para pwede kita man address ko na during the opening. Gitagan-an na sab sa DepEd Zamboanga panahon nga dunay masinating mga pag-ulan ug pagbaha sa syudad. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Krista Dapitan para sa One Mindanao.